Andres! Nakaw, baka painuman naman natin yan. Apay abaw? Pusa-pusa? Baka pusa mo't nga sumayat sap sa pulam. Arak lang mo't ipaglaingan na. Tapos, mesbon na pa sa pinna no, baratag. Ang ngani na pa'y malakayan ta sa pinan ko lam. Nakapaasar kayo. Wala kayo lang may perfecto. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Hala, Net. Nakita mo bentong? Madi mo tapong, apay ka day. Da ko mapapanami. Da mo masarakan. Nagpalog tumading ubing. Tala, extra tubing ka tanapong, nabalog. Taan nga ubing adi yun. Nakasursur doon. Pag manaan na pa'y kuma, kasurdo mo napong na. Apong, damoy na tanga palanitan. Si Kamot. Burnitan lang. Kisap-sapulim. Bagtama. Di ka mahiblad. Kapapanga mo ti karne. Apong, ato na paglay nga ako, isulat yung sarasaragag. At least, oray maustulak, na nagsakalat ta. Ay. Nung nastil ka nga nabisinan. Nakamisut ka. Ata, tijak ang mau. Sige, ditakan. Tapag ko sa pulo ni Bintong. Baka, kaya't mo sumukit na kapong, kapanta pala makiburnite. Mapanggalat kamay may samon. Iraman nakpita. Kinadurbab mo. Pwede mo kaya't dumaday. May tituturugan na. Hindi nga makariing. Hindi mas turog na. Nagloko lang ba ako? Inya-inya lang ti subsubong tingiwat ko. Apay sharp. Sikatin ang subo ta sarilim. Agtagtag-inip ka. Tangik. Aya? Pay darating na ti ko kami toy. Nagsapsapulak ti ko ah. Pusa-pusa. Nahimas nga minaday. Lalalo na yung ilaw kong tinabraw. Pusa-pusa? Baka pusa mo't nga sumayat sap sa pulam. Pisti sa bum. Pilosopo ka nga ubing ha. Bakit mga paturugin ka ulit at madi ka makariingay. Kunkunak lang nga jay. Nakasirseryoso ka launay. Siko, nakapaglulok ko na. Napudot ti ulok tata. Apay, sino man ti pagpupudutan ta ulo mo? Haan ka ngagdamdama gayin. Tama din na mala matulungan. Pumugpogi ka. Kaso nagadutamukat mo. Naks naman, nagkadwa gadyag bayaw ko mga madi na tuloy. Ato yun eh. Isla oo nga sumulsul po. Supay Husi ka, napang mo, sapsapulon na ka. Apay mang kanaon. Kamu Siya ngay pala night. O nagsapsabol kanyak. Awan, lakay kan, sapulon na kapay. Amumutir aramido mon. Iman ni ba ako nagsapsapol kanya na? Awang gamin ti mga ayat kanya na. Ang damot bentong, kaso makapkapuyan na lang. Kasi no, arak lang mo ti paglaingan na. Tapos, mesbon na pa sa pinna no, baratag. Ang ngani na pa'y malakayan ta sa pinan ko lam Kisti sa bayo nga duwa. Di kayo pektal na?
Tatay kayo pa ya. Pinibintong Apay nga siya, sika din ang rugay. Takay mo lang tangaduan, makapaasar kayo. Wala kayo lang may perfecto. Uy, bak, tatsinilas ko. Kanyam lang, nagalas. Wala ka pala, Nate. Nagpasugno tayo taon. Happy nga siya. Or si kamot lang Nirubro ba may bagak? Sa ba, nagidyahin, nagpipigsada nga kumantyaw. Bintong. Kahit mo sumurot kanyak. Ang pa'y papananta. Basta sumurot ka kanyak. No kahit mabsog. Kay samot na po mo nga palbot ti kadwaam. Panay lang nga katangnangan ti isursuro na kanya majay. Ang pa'y kasanumot na ibaga nga nang ni apong kau. Panay mga kalokwan tayo muna di nga lakayan. Kasjaya. Wen, awan na maghanap mo nga lasyat. No kaya sursurutam. So nga, isa lang suruto maun. Ta makasursuro ka kanyak. Ta taliyak ka din ni miskarte nga nalupit. Discarding malupit. Kabisado kan pala, Nate. Nalaing ka lang no bornitan ti pagtutungtungan. At least, makala ka ti diskarte kanyak. Ang namot nga diskarte ti masursurwa kanyam. Masursuruan ka, no kasano pumuskol tarupam. Tumapang kaburnitan. Kasanumait. No? Dumag ka. No kasta nga daburnitan, agi nalabas ka pelang no ka. Tapos, No awisin da ka, agin mamadi ka pa lang. tapos, No iniyaban da ka ulit, tapos. mapangkanukan, sigurado. Awan pangatlo na nga yabaji yun. Kasanuno ba ti dagawes? Nalaka lang ang diskartya na ajay. Di mo rin ano ka di pakananan. Tapos agin dyan namag ka. Siyempre diretso daw no ka dyan May tadiskarte ma. Pag napuskol ti rupa na. Bintong, talaga kasi pinagtatan. Tinuskolan tirupan. Awan ang nagbayin-bayin ka, madi ka makanuno ka si Jai. Sa bagay, ustot ako ng pala, Nate. Napil ti kuwain ta. Hintan baka may busan tapay, narigatain. Siguro, dindan. Bilisan. Andres! Nakaw, baka painuman naman natin yan. Apay apaong? Kumay ka man bait ditaw daman damagat. Apay, nadya apaong? Nakita ni Bintong, tatay ko pa'y gamin na sapsapulan. Hindi mo apaong, apay na panan na ya. Sungar nga damdamagag kanyam. Siya mo ti damagam. Padi ka mula nagulo nga pagdamdamagan niya. Ay na po, ormo lati nagulo. Piloso po. Ewan kayo mapaong, nakita mo ni Bak? Madimay, tatayak pa dito Sigaw na paong, tapos sa bulok pa ni Bak. Andres, numasaba mo ni Bintong, ibagam nga sapsapulan. Wala paong, tapay ng pahabol mo. Kita yun ni Bak? Huwag man naman, Andres. Napalabas mi tatay. Nagbirbirok ti pusa-pusa. Pusa-pusa? Apay, anan mo na ka now? Si Dan na kanaw. Ilak na kano ti inabraw. Kasi ya. Sigaw, ewan kayam. Tatay na kapay sa pulan na apong mo, apalbaut. Apay kanaw. Madya ka mau. Nay, alwatan niya, tatakin na mabadakan niya. Kasano ko pala, Nate. Sapsapulon nak magkano ni apong kaon. Maminsanak lang sumurot kanya maon. No problem, Bentong. Basta nababising ka, sakti sa pulam. O sige ka raw, takan. Okay.